Hello, kumusta mga ka-listeners? Mayong adlaw ka natong tanan ug dapat ta mga ka-listeners nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon mga ka-listeners atong ipadayon ang laing sukpay ni atong sugilanon mga mata alam kan nako. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart! Ayaw ko king naini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Kusang kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mo sa pagpintal. Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Gili Rica Vidal. Direktor, Alex Repulio Lara. Music, Refon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang niagi, nangutana si Nardo kang Angela kung gisugot ba niya si Frex. O gisultihan siya sa dalaga nga way mapaabot ang lalaki kaniya. Unya, gipangita na ni Angela ang diary ni Esmeralda. Apan nasama ni noon ang tudlo nini tungod sa kutsilyo nga gitaguan sa ilawom sa Hunus Aparador. Ug sa pagkakita ni Minerva nini, nakaila siya nga mauni ang nawa sa set nga kutsilyo nga ilang koleksyon. Mao nga nagduda si Angela nga dunay gikadlukan si Esmeralda. Unya, miduol si Lara kang Minerva ug napatabang sa pagpangita sa diary ni Esmeralda. Ani ang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Sure. Oh, sige. Tabangan ta ka sa pagpangita sa maong diary. Pero labing siguro nga naakini sa kwarto niya sa una. Ang higaan karon ni Angela. Oh, tita, makasuot ka sa maong kwarto, di ba? May mo ba pangitaon ni mo ang maong diary? Unsa? Please, tabangi ko nga mahusay ning akong utok, tita. Okay. Tita, tinuot ka? Tabangan ko ni mo? Oh, Lara. Ganahan sa kong mahibaw kung unsay gisuwat ni Esmeralda sa iyang diary. Nanay mong ilisan, sir, ha, kung gusto kang maligo. Ako nagibutang dapit sa uwa nga hayhayan sa shower room. Angela, Sir, nga naman. kinalamakit ang ginimo ang diary ni Esmeralda sa labing tayong panahon. Oh, unsa? Importante kaniya ang maong diary. Ug mahadlok siya nga mabasa ni sa uban, bisan ako.
Di na mawa sa kung nahuna ang maong diary. Ako na ninakitaan, makausa. Naibilin sa higdaanan ni Esmeralda. Oo niya. Ug sa diyang ako nang takining ablihan. Miabot siya. Ug yang gilab ni ang diary. Unang higayon, namisaka ang iyang tingog. Ug mibaod na ako sa dili pagpag-abli sa maong diary. Unsay nakita mo sa iyang naong? Kabalaka? Kasuko. Unsa si? Buti pasabot. Nga dili gid siya gusto nga mabasahan og lain ang maong diary. Kung mauna, gibutang niya o butanganan ang diary nga dili ko'y pakitaan. Og ikaw na lang nga akong paglaom nga makitaan kini Angela. Sir Leo. Mao nga kinahanglan imo kini makitaan. Okay. Okay, sir. Kinsa na? Leonardo, na si Frex. Nganong niya masama? Baile sa inyong art exhibit. Mao na may tabo. Daghan tagbisita nga mga painting collectors anang higayon na. Busa, kinahanglan naa ka. Bitaw layo. Importante nga makita kanila. Makita ko nilang butana. Ug mopalit gid sila sa ako mga pinintal kay buta naman ko. Ha? Ikaw ang pintuan. Angay lang nga naamong doon si Frex sa maong higayon. Brother, ikaw lang ang maka-explain sa mga katapusang mga paintings. Ang imong mga paintings sa buta ka na. Angela, Sir Leo, unsay hunahuna mo? Angay ko mo adto? ikaw ang pintor. Angay lang nga tuwa ka. Sige, mangadto ta. Dadun mo si Angela. Nganong imo pa man dadun si Angela? Nga naaman ko. Kinahanglan nga nasa sa akong kiliran sa tanang panahon. Tungod kay siya ang ako mga mata. Ako di ay. May mamasab nga ako ng muguyot mo, di ba? Dili ko inutil nga kinahanglan na naging guyoron, Lara. Sorry. Gawas pa. Usa ka sa mo-organize anang higayuna. Mabisi ka na sa mga bisita. Pero, Leo, kaya na. Si Angela ang gusto ko nga akong giya. Gusto si Leo, Lara. Di kinahanglan takaan ang higayon na. Kay mas nakaila ka sa mga kliyente ni Leo kaysa una kinako. Okay. Maaman ka. Kano sa gani ang art exhibit? Lara, si Leo may abot na? Wa pa. Di ka na nangita niya. Maabot siya. Relax. Pero, Frex, may nabantayan ko, ha? Ano man? May duha ka painting si Leo nga imong gibutangan sa imungan. Mo ba? Na, di na to mailhan niya eh. Kaya ako ning gitiwas sa pagpinta. Doon na na-touch na ako ang maong pininta. Ang ako lang, kung makatimaan siya. Lara, relax. Buta na si Leonardo. Dili na siya makakita sa akong gitong usap. Pero naa si Angela nga mo'y iyang pangutano sa mga panghitabo sa palibot. Wa makakita si Angela sa duha ka painting akong gilisanangan. Mao kini ang una akong nakuha dito sa studio ni Leo. Basta ha, way bulilyaso ha. Lara, na unsam ka. Relax din lagi. Ayaw ka-taste diya kay matinsab ko. Ang importante karon nga moabot si Leonardo. Kaya nag-anam nagkaraghan ang mga abot nga bisita. Marunong ka ha. Ang imong painting jud ang gibutang mo sa ramp. Natural. Kinahanglan nga akong paintings ang una makita sa mga collectors. Okay na ba ang akong itsura, ma?
Oh, okay na kaayo, Leonardo. Gwapo ka na kaayo anang imong tuxedo. Anak, kinahanglan muliho ka nga normal, ha? Hay na si Angela. Oh, sorry, sir, nga nalangay ko. Nagisod ko ining gown nga gipasulob ni mo na ako. Angela, kang Kang Esmeralda ka na nga gown, mama. Itong nga gown nga sexy ang dukhan, di ba? Oo, magkukumaanad nga magsulob o gown, Sir Leo. kagwapa mo, Angela. Usbara ang gisulti ni mo, ma? Gwapa kaayo si Angela. Sige. Padayon sa paghulagway. Mihaom sa iyang lawas ang itom nga gown ni Esmeralda. Mao ka na ang gown nga akong gipasulob ni Esmeralda sa unang art exhibit nako. Leonardo. Ma? Naunsa ka? Ma'am, kahilakon magod ka nga nagtanaw na ako. Murag imingaw lang ko ni Esmeralda. Okay. Di na ta magdrama. May nagpaabot nato sa art exhibit. Let's go. Frex, kompleto ng atong exhibit ug naa ng mga bisita. Pero wa paghapon hangtod karon sa Leo. Relax lang, Lara. Pero siyang gipangita sa mga big shots natong kliyente. Og ang iya paghapong mga pininta lang nakakuha sa interes sa kadaghanan. Shit! Dili ka paghapon makalupig sa kasikat ug kamaayon ni Leo. Ayaw ka bala ka, Lara. Katapusan na lang kining art exhibit ni Leonardo. Magigagupta na ang mga tao sa main door. Mamiabot. Kumpadre, ani-ano ni? Frex, nakita mo ba ang akong nakita? Wow! Kagwapa niya. Leche nga Angela. Naana ha. Nanab na ako ang imong higdaanan. Nanasab imong tualya og ang robe sa banyo. Traitor! Sir Leo? Ngano nakahimo ba si Frex na ko ini? Sir, ngano kinalaman ni mong title si Sir Frex? Tungod kay iya kong gipatuo nga wapay bayar ang atong mga pinintal, Angela. Unsa? Gusto ko niyang tikasan! Wa kung magtuo nga makahimo din ka na ako si Frex. Gipatuo ko niya. Nga wa pamahalin ang duha nato ka pinintal sa kamot. Gusto ka, sir. Naibong sad ko kung anong daghan siyag isulti nga dili mo tukma sa imong isulti. Labi na sa mga naong sa ubang mga bisita sa maong exhibit. Dadi kong bino din eh. Oh, Sir Leo? Gusto ko mainom. Pero, sir, dili na makaayo ni mo. Mas mabuang ko maghuna-huna sa mga paghitabo karon. Busa pa imna ko. Okay. Pero, gamay lang, ha? Adto ko mainom sa gawas. Salon. Wow! Kanindot sa mong gibati karon eh. Dako taghalin. Nahurod yun ang tanang pinintal ni Leonardo. Unsay plano mo karon? Siyempre. Bahinan siya. Pero, mas dako ang ato. Kung mangutana si Leonardo ni mo ba, bahin sa halin. Ingnalan siya nga maghusay rami. Tuod, asa magkamapuli ka ron? Sa ilang bahay nila yo? Adto na nakataw sa mong apartment. Dili mahimo, no? Kinahanglang makita ko permi ni Leo. Ako ba? Wala na dyan ko makasabot ni mo. Unsa ka man dyan apso ni mo ni Leo nga? Inutil naman na siya. Kung manulti ka, Frex, no? Murag yung dili mo higala. Dili ka niya partner. Lara, mas daghan kong problema karon sa kwarta. Busa, kinahanglan alisto ko. Hindi na lang ko mulalis ni mo.
Ihatod na lang ko dito sa ilang Leonardo. Ayaw lang palapis sa pag-inom, Sir Leo, ha? Pasagdi lang ko. Nahiubos ka ni Frex, Sir Leo? Ayaw nakisuguti ang hitabo karong gabi. Ha? Gusto kong ilubong sa kalimot ang hitabo sa art exhibit. Ang pagpanikas ni Frex nako. Pasaktan lang ni mo siya? Di lang ni mo siya sudyaan, sir? Mas importante nako karon nga makita nimo ang diary ni Esmeralda kaysa pagpanikas ni Frex nako. Ha? Ayaw ka pala ka, Sir Leo. Pangitaon yun ako ang maong diary. Sa labing daling panahon, kung mahimo. Sir, may miabot. Si Lara na ba ka na? Dili ba? Oo, Sir Leo. Dili na ito magisugot sa tunay bawaan bayan sa mga pinintal. Yes, sir. Lakaw na, Frex. Naasalon si Leo Angela. Panahon na nila. Imbita ako kape. Okay. Pahimuslingan na asab si Angela. Okay. Brother! Niasla pa doong nato din ni Sir Leonardo. Silang daw si Frex o Lara? Yes, Sir Leo. Timing ka. Nakuwangan ko sa kong giinom sa gallery. Ako siyang giimitar nga magkapion na, Leo. Pero, mas okay nang giinom ni brother. May mo bag musyat ko gamay? Pwede ba? Kuha sila baso, Angela. Hello, Angela. May mo bang magsulti ta? May kikihatagan mo sila time nga magkasulti si Angela o Frex, Leo. Unsa magid ang giapas ni Frex ka, Angela? Ha? Oh, natural. Nag-apas siya nga mauyab niya si Angela kay ganahan siya na ini. Ganahan siya sa lawas ni Angela. Pero Leo, love, may ubang dili ta makiskot nila. Unsa may gusto nimong atong hisgutan? Kitando ha, ang atong ugma. Lara, wapa mo usab ang akong hunahuna. Unya na ta magpakasal kung makakita nako. O kung dili ka nagit makakita, ha? Aw, di ta magpakasal. Angela, sumay na kong sugot-got. Dili mahimong suway-suwayan ka ng pagpakigrelasyon og tao, Sir Frex. Aw, kung mauna, ato na lang seryosohan ha. Kanina akong papanguyap niyo. Magminyo lang ta. Unsa? Magminyo? Sure ka? Ayaw gani kog duwa-duwa Sir Frex. Nahibaw ko nga dili nimo type ang pagminyo. Gusto lang ko nimong kabuangan. Kada bang himo lang ko nimong lamas sa kinabuhi. Di man kakaganag suway-suway. Aw, magminyo lang ta. Ikaw, Sir Frex, no? Bisag unsa lang gimasud na imong huna-huna. Oh, unsa ko nang ipanunutin mo? Kay unsam din akong nahuna? Nahibaw ko sa imong tumong sa pagpanguyab nako, Sir Frex. Gusto kang magkauyab ta? Aron mapapasa kung huna-huna ang inyong gibuhat ni Ma'am Lara nga akong nasaksihan. Nga mao ang inyong panaghawk. Angela. Pero sultian ta kas tinuod, sir. Di na ginamawa sa kung huna-huna ang inyong relasyon ni Ma'am Lara. Angela, may relasyon. Sa ako nang giingon. Una-unahong pagkababay si Lara. May pagkamanyak. Unsa? Lalaki ko, Angela. Ug lisod sa gayo kung mubalibad ko. Kung nagkaran ako. Kaya dili ko bayot. Sir Frex,
Parehas karon. Dili pa unta siya ganang paulit din eh. Kay gusto siya na tumatog sa akong apartment. Ug dahibaw ko nga doon na dyan may tabo namo kung dito siya matog sa akong apartment. Wasap ka ludas inyong gibuhat, no? Wa mo makonsensya? Oh, ako, nakonsensya mo ko. Pero, dili nang mahimong balibaran si Lara. Angela, sugot na lang. Sorry di kaayo, sir. Importante lagi para nako ang nia sa akong kasing-kasing. Pero naginahanglan kong inspirasyon sa akong pagkapintura, Angela. Ug ikaw kini. Yung na magsulti o na ta. Angela, yato na ko sa kwarto. Sorry, Sir Frex, ha. Gitawag na ko sa akong pasyente. Idils dyan yung pihan na ay. Hindi mo kita dyan yung sakit sa lawas ay. Naana, ha. Naandam na imong kama, Sir Leo. Angela, pangitaan na gid ang diary. Oh, yes, sir. Sa'yo pa mang gabi eh. Ako ni pangitaon, sir. Sige, magagawas ka na. Good night, Sir Leo. Kinahanglang makitaan ko na ang diary. Mulawas na ko sa kwarto. Oh. Uy. Oh, Ma'am Minerva? Angela? Sorry, wa ko makapananghid nimo. Pero may gipangita lang ko diri sa drawer ni Esmeralda. Ha? Oo, unsa man na, ma'am? Kay ako kang tabangan sa pagpangita. Kuan kanang ang mga retrato ni Esmeralda. Ha? Ang iyang album? Ako na ning gibalhin og lugar, ma'am. Kadiyot kay akong kuhaon. Maayo naman di ay nimong pagka-arrange kining kwarto ni Esmeralda, no? May gusto ni Sir Leo, ma'am, nga ati manon ako ni kwartuha. Oh, maayo noon kung bao ka na. Di ara, ma'am, oh. Di ara mga litrato ni Esmeralda. Salamat, Angela. Gusto lang kong mukuha og usa ini. Guwapa kaayo si Esmeralda, ma'am, no? Inosente siya. Oh, ug anugon lang nga naghikog siya. Mito ka pa cute nga naghikog si Esmeralda, ma'am. Ha? Oo. Tungkol sa kay ubos niya ni Leonardo, Clara. Niya ang picture nga akong gustong kuhaon. Guwapa kay sila sa ubos sa kahoy, ay. Mao kini ang manggadya sa luyo, Angela. Ganahan siya nga maglingkod-lingkod dito. May gipit-pit siya, ma'am. Kini? Mao ni ang iyang diary. Diary? May diary siya nga dili gud niya ibuwag. Tingali, mahadlok siya nga mapasahan ni sa uban. Mao ba? Sige, Angela, magawas na ko, ha? Sige, ma'am. Mayawi dahil si Ma'am Minerva ini kwarto ni Esmeralda. Pero ngano kang na-interest man siya sa litrato ni Esmeralda? Esmeralda, unsa mo ginahitabo nimo? Ano ko kay kwapa siya? Pero ang iyang mga mata, magkulanon kaayo. Yun na ba? Unsa man yung iyang mga picture? Mura ba pulos stolen shots? Wa siya picture nga posing kaya siya. Tanan mura siya kipang-obserbahan. Unya gikuhaan og picture. Niya si picture nga murag dili sa ganahan nga kuhaan.
Kining uban niyang mga picture. Niakyut ang diary. Kining usa nga naglingkod siya nga milingi sa nagkuha o kulakway niya. Naakyapon ang diary sa iyang kilid. Kung mauna, tanang hapit na nahitapos iyang kinabuhi. Posible nga iyang gisuwat ni ining maong diary. Hello? Hello, tita. Nakitaan mo na ba ang diary ni Esmeralda? Wa pa, pero nakakuha na kong hulagway sa retrato ni Esmeralda nga nagbitbit sa iyang diary. Nga na bang kanak man ang imong ikuha? Oh, gusto lang kong mahinumdum sa itsura sa diary ni Esmeralda, Lara. Pink cover ni ini, tita. Nahinumdum ka pa, Lara? Dili mahitabang malimot ko sa maong diary, tita. Kay dili ni mabuwag ni Esmeralda. Kung mao ka na, sayon ko na lang kining pangitaon. Kinahanglang makit-an na ni mo, tita. Aron makuha-kuhaan ang akong kahasol sa kamatayon ni Esmeralda. O, Lara, pangitaon ko gud ang maong diary. Pink ang kolor sa cover sa diary ni Esmeralda. Klaro kaayo ni ninyo sa picture na naglimpod kapon siya sa punuan sa away. Pink. Sama kini og kolor sa pintal ining iyang kwarto. Pink. Good morning, Sir Leo. Uy! Nakaligo ka na, sir. Kunya nakailis ka na, sad. Natarong pa na ako ang akong buton sa pulo, Angela. Nag-ambihas ang usa ka buto ni sir. Mo din nakapait sa kabuta. Okay na, sir. Pero ako ning ayon, sir. Kadiyot lang. Kumusta ang papangitan mo sa diary? Wa ni sa kwarto ni Esmeralda, sir. Unsa? Naukay na nako hapitan ng butang ug suok-suok sa kwarto. Wa gyud ang diary. Ayaw paghunong. Pangita kini sa laing lugar. Oo, sir. Unsa na ngayong gibuhat? Gitarong lang ni Angela ang nagambihas nga buton sa kumpulo. Og nanong nag-ambihas man na. Nagkabuan na mong ilis, no? Human sa milagrong inyong gibuhat. Wa may milagrong gibuhat, Lara. Mura mong kagkikang naghukas. Ako lang ang nagsulob sa kumpulo. O sa pagsul ni Angela. Wa magkadibang ang butones. Kaha? Dili ka nga nagbuhat pag milagro din, he. Gano bang hugaw ka maghunahuna? Tungod kay dili kasaligan og naong kini si Angela. Tungod ba kay gwapa siya? Ug nindot og lawas? Nindot ba siya lawas kay nimo, Lara? Mugawas na ko, sir. Tubag ako. Nindot pa paglawas ni mo si Angela? Bati siya lawas. Og dili mahitabo makatupong siya nako. Naarama din na. Suwa kay angin kabalakan. Pero lain kay mong tan-awon. Suod na kay mo. Gusto magkakamotiman ako. Ikaw unta sa iyo mo tunga din sa akong kwarto. Leo. Pero hangover ka, dili ba? Mao nga wa ka magkasayo din, eh. Sorry. May mo bag dili ka na lang mangaway ni Angela, Lara? Ayaw nagpuni ang samo kong hunahuna. Sorry na, Tani. Dili ko kalikayan nga magsalos ko ni Angela. Unsaon na sikit manggod kay mong duha? Iya kong pasyente, natural. Nga musikit gid siya nako. Timuatiman siya nako. Lagsik ka na. Wa ka na magkinahanglan og nurse. Pero nakinahanglan pa kong higala, Lara. Ug mao ka na si Angela. Di ka bagid makasabot. Layo. May mo bang muhangyo? Sure. Unsa ka na, ha? Kung musud ka din, he, kanang dili ka saputon. Dili ka mangaway. Sorry na, Kani. Sorry.
mangga nga giingon ni Ma'am Minerva. Mapaborito ni isang bayanan ni Esmeralda. Dako-dako lagi kining mong mangga. Ikumpara ini niya sa retrato nga gisandikan ni Esmeralda. Doon naman din sa studio ni Sir Leo. Ug sa Leo sa studio, dito siya malayat. Ug sa upo siya sa pangpang mga taya. Oh, may tao Leo sa studio. Oh, kinsa nang naa sa Leo? Kinsa na? Mangigala dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Recorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.